Good morning mga ka-partner. Ayan. It's another wonderful morning. Gahapon ka-partner, successful kayo ang pag-celebrate nato kang Sherry nga birthday. O karon na pong adlaw is same as usual. Mubalik mo ato na pud tag opisina para sa atong mga office activity. Like na napugoy yung mga buhaton nga mga ID dayon siguro unya doon may meeting sa company sa mga adjustment sa company para mugrog yun atong company mga kapartner. So ako lang maingon sa inyo karong adlaw, ayaw pawala o paglaom, posting lang gihapon ta mga kapartner sa mga property, kay daghan yung tag property baligya ay kulang lang nato ani is mga buyer. So keep on posting, mangita tag mga strategy na unsaon maka kuha tag mga daghan buyer mga kapartner, kay diha man gyud ang sales mo pasok pag daghan ta og client, tama? Ayan mga kapartner, laban ta sa kinabuhi ha. Ayan, so good morning. Kita taon niya sa opisina para sa bagong adlaw, bagong pangarap. O sayo ko una sa opisina karon na inyo na ako kay nagtuba man ning isa, si Mami is naglimpyo pa. Kay do namin meeting sa company karon. So karon si Sherry is na dito sa opisina. Muna lang po mga ka-partner. Kaya kinahanglan magid nato na tagaano pagtagad ang kaning nga mga meeting sa company. Okay. Mga ka-partner, nanato diri sa GMC office for the meeting. Sir Ray. Yung mga kapan sa ta, mga pisa ta. Mainit sir. Mati ko. Hindi mo tubig. Pa, agas mo tubig dito sa Sigarban. Inyo ha? Ngita, paasang mga nato diri sir. Amat diya sa kwan. Buwan kayo, sir. Buwan. Lagi. Kapon na mo, ipahato na. Gato na mo si Maripili. Ganyan dalawa. Amo? Ito na mo sila ha. Ito mo, ipahato. Ako na rin muli ng mga tao. Bina. Bina. Ino, legislative. Ano ka sila? Manipit kayo itong mga tese. Ganyan, ganyan yung mga tese. Ay, nabigin mo. Kapon nga. Nagkakaula-kaw misi. Good morning, good Start na morning. yung meeting mga kapartner. Ayan mga kapartner, meeting done. Okay na? Nagkasinabot na ang company. Mga kapartner, so pauntay laing buhaton karon is magbuhat tag mga ID sa atong mga graduate na sa training. Itong mga kapartner. Ayan.
Oo. Ayan, barato na kayo mga kapartner. Location, pag-atpat si Dio. Oo. 50K ang renda. Ayan, barato na kayo yung tanong. Binalihan kayo na. Emergency dito na. November lokaton. November lokaton. Okay. So, For emergency reason. so mga kapartner, 5 ka ID atong buhaton karong adlaw para sa atong mga new property specialist nga na join sa Gemsi Realty. Ito ng buhaton. So, aton nang ipabuhat ang ID mga kapartner diri sa among soki. Ayan. Hi sir. Buat yung ID. Partner, magkuha ta sa ID nga atong nagipahimo ganiha. Ha? Salamat. Wala ba yan nabalikan sir? Ah, kabalo ko. Marami ata sa office ng partner, naman natagwag ID. And wala pahimo close na mi. Abot na ako ito close. Ay lang, uli na si Apple. Apple. Pahilot, tigo kay. Luy, bilang po tiguang. Hi everyone! Live dance is done! Uy, mga! Ikaw gitsin. Ipis na kong kasinta. Doon Hi sa- everyone! Doon sa mundo. Alit na mo din sa Galaxy. Alin na, membro na tayo sa mga klan. Mga Millionaires Club. Ano na mag-comment Ayan mga kapartner, mga naning ID nga atong nahimo sa atong mga business partner. So atong ablihan para maklaro ilang dagway. Lima ka buhok na nakagraduate sa Living Property Specialist. So pwede na nakakuha ilang ID. Mga partner ay hapit naman ta manguli karon. So ang among buhaton diri sa opisina is mag-limpyo para ugma pag duty okay na. Limpyo sa ta.
Mami nagbuhat o module, bro. Ang kaluluwa ni JP Flores na. Lagim. Tara, ito ipakita sa'yo. Ang kaluluwa ni JP Flores. Ang lagim. Kani mo ni ang akong tiguan. Video ko. Wala na ko apil sa vlog, no? Apil ka. Mo ni akong little videoer. Tig video. Akong video na. Yeah. Mo ni akong future vlogger si Cassie. TikTok lang siya karon mga ka-partner. Okay. Sige, bro yun. Okay, naman siya sa mag-review. So, yan mga ka-partner. Naman na tag-review. Nabuhatan mag-hugas o plato. Mula na tubig ko. May bahaw. Wala, dahil yung dali sa akin. Oh. Ay, nagkaon din niya, me? Juan, pinangka. Oh, yan. Labi mo itong mga partner, eh. Siya, namugas ka mga kapartner. Tuyugan ko ni Bibi Cassie ang akong tig-video. Niwas. Kitchen. Ayan. Salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Good morning, ako daw mga kapartner. Ako na. Pa, mag-Christmas ako Aba. Let's go mga kakitins. Sa atong Christmas yun no, kay iring yun kay. Kuhan yun tag-iring. Okay? So let's go. Ato na ta sa balay. Let's go, bye! Balay. Ayun mga kapartner. Pupunta na kami sa bahay. Sa kwarto. Makunting bahay namin. So ngayon, pupunta na rin kami doon. Ready ka na ba ba? Ha? Oya daw. So meron daw utang si mama ng kisikan nanay. Kaati daw, kaati. Kasi po ati ka pangalan mo. Ayun mga ka-partner, salamat sa pagtanaw sa atong mga video partner. Salamat sa inyong support. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Edwin Diaz Polinar. Diri may story about sa atong kinabuhing reality. So, diri na naman ang atong vlog. Salamat sa pagtanaw ani nga video. And kini si partner Edwin always nagaingon, God is good all the time. And all the time, God is good. What impossible. Bye. Oh, tignan na yung ganda. So, ito yung dalan. May sasakyan. Aray. May korupyo na din. Ay, sorry. Nabisaya ako. Akala ko Tagalog.
euro ta sa makunting kuan. Makunting loloban. Magnaog na pa dito kay na tubig. Dito. So magnaog na. Bumaba na lang daw kami dito kasi meron ng tubig. Okay. Ito na po, maganda. Pala.